Hi guys, hi mga kaupaw, madyong buntag yung tanan. June 28 na deron guys, adlaw Sabado. Madyong buntag Pilipinas, ug badyong oras sa tibuok kalibutan. Si Precious di namahaw na. Diyan pamahaw kay. Saan yung pamahaw na kay Bi? Good morning everyone. Ay. Banana and egg pancake. Muna diyang pamahaw. Lagi sa kalingin, di dyan mahurot. Mga katunga ra siguro dyan makaon na may saipod. Sobras katunga. Kumusta naman mong tanan guys, sinatpang tanga na ara mo sa maadyo kanunay o adyo sa mga kadjong problema. Lato? Agami guys, okay ra day mi diri, wala man mi ka vlog kay wa mi ka pang content and halos kada adlaw na itugtog. Karon na gali tugtog wala maghapod og sakop ba na kay murang pudi ka jo maklaro ug kari dyan mo mga tapad ugat bang ug may mapatugtog kusog maklaro man karon murag tuara siguro speakers kay di man ka jo maklaro. Wow, sige na pasagahan niya. Kaon na tanaw sila on, kaon ka, tanaw ko sila. Kaon na kay tanaw sila ni kaon? No? Tanaw si Mami Nina. Salamat sa kaon si kanang Precious. Tanan nga na paghapon nagtimbaya sa among video bisag niniingan nga agaha kuno vlog wa na lamang kuno kaabot og 200 ag nananaw sa gilamon pa nag 100 na laman ka pin basta kay naagi hapoy mananaw. Mado na laman makasweldo tagtingas tuig. Bitaw grabe hinaga jud bitaw views guys pero sa dilaman kay di man ipapimos ning ato kaning amo kay update naman ni sa tinuray nga nagmahal na mo ang sarami ang sarami na hitabo na mo. Dahil katong salamat ninyo sa padadon gihapong nagmahal nga way paglubad. Yes. Na bisag Usa ra lang mga buok. tungod sa among video-video din hira mo na kaila na mo pero naagihapon mo. Labi na sa hantod karon nagmahal gyapon na mo sukad sa pagsugod na vlog nga ako pa. Kay bawa naka-upload sa kadaghan kadtong salamat sa imong pagmahal namo ug hantod na si Precious imong gihapon gimahal. Kay bawa mi nga grasyahan pa kag daghan sa Ginoo kay grabe ka humo ka jud kasing-kasing bisag unsa. Musuot ka? Mihatag si Jag para ni Precious o para pangbugas ko no namo. Dahil pag among bugas pero nanapay mo hatag og bugas ang saan naman gani pag pangniwang na dani. Sige lagi ko kaan og avocado guys kanang panihapon avocado na hindi kaan kay labong season pag avocado pero bisag season mahal man dali tag 160 1 kilo. May tag 120 130 nga na pero maat na lagi pod. Pero og mga lagmi pa. Aw pwede ra man pag aturas tag 130 kilo mo palit mamili laman jud di palata. Kita ninang, yan ako'y ballpen no. Suot na Tita lapis. Ninang, ballpen na ng lapis. Lapis. Tara Tita Ninang, agi mong lapis. Tita Ninang na ba na? Ang hi Tita Ninang. Daghan mo ng lapis. Gago ba nang bilin sa buhol ditong Aliana, ditong Lixian, dito itong Kiyakil, kaya ba may laing elementary ditong napita. Nagbilin po ko kang Precious. Dapat ballpen na mo, dapat lapis. Ganang nga naman magkuhan-kuhan. Ganang naman sa magganang na. School na ikaw na? Suot na, suot. Suot na haman Precious. Suot na Precious. Suot na. May suot ka tanaw si Mami. Saan bang nagkaon? Human na di ay? Gusto kinugtan. Human na di kagkaan Precious? Kansa? Kansa? Yung tanaw si Mami Nina, si Tita Ninang. Mami Lapod, dali. Shout out ko ni share kahintong ulik da sa Arkansas grabe lamia sa gimong mais tay na kag jukuti murag lami aman juto siya kuanan ding agon kay yellow pa gajud Anaga? basta kugihan lagi ang daghan na maabot lagi daghan ka tanong sa ating mga utanon
Napadya ijang sibuyas dahonan na namuwak. Uy, saan hinaan naman yung imong lamisa gisuwat tara mo sila. Kaya shout out pod mi ni Ma'am Maminina ni Precious. Kumusta naman ang pagbalik sa Amerika? Wala gaji init. Pero dari pod hinuos Manila nagwanuwan na po dari di na pagkadyo yung inita. Isay adlaw nga rang inita nagkagabi po ng uwan. Pero bintahan alam mo dyan kaya nga ron ting-uwan naman dyan. And shout out po mi sa ni Mons diha sa Switzerland. Busa man mo diha Mons tag-init na pag-inso diha no. Shout out po mi ni Ate Lucy Hitter and Family da sa Hawaii. Enjoy mo sa inyong banding ti sa kaaban sa imong pamilya ug labi na sa imong mga apo. Milig jud kong ate kay aron ka mapagmahal ka jud sa iyang mga apo. Mao nay the best ever nga lula. Gimingaw lamang po ko sa hang lula sa pikas na ana si Zaron sa laing kalibutan kay mapagmahal po to sa iyang mga apo. Dito man ko niya halos nagdako kaya ko sa nag-eskwela elementary kay kukaw na lamang ko mamahaw kay baligo. Grabe dito tong lulaha to. Pinangga mi kaadyo. Sa may istorya. Inatiman, eskwela, banganan agbugo. Nasa nina pinalansa pagajud kay duha to si Jay kabuok plansa nga dibaga sa una, plansa di ulim. Na manimba kada Domingo pinalansa og sinina. Kimingaw kong lula kay tungod sa pagkalakaw-lakaw dugay ko makauli unja. Matong pagkauli na ho, bed ready na si Ja. Nakaatiman po ko ni Jag Karijot kay mamali po nakabaho na po ko. Balik ko sa Manila. Jawa na ko nakauli na liya lula. Okay. Ning taliwan naman si Ja. Pero hantod karon magsige paghapon ko ni Jag Damgo kay mao malagi pangalay malagi tang apo. Makakuan man jud nga pinangga ta kay kita may kinaunhang apo. Nilam mo na. Sulat na ikaw. Precious. Dahil sa katuday ni agin hang vlog katong niingon nga mo order og cafe naghuwat man ko nga message na ho sa Messenger kay madyo na magkasinabot ni kay kuan man gusto si Ja si Ma'am Majung buntag diha Ma'am Luluman din. Kuan man gusto si Ja ma'am namo ko si Ja sa Bohol karon. Sa Korea man gusto si Ja mismo. Anja og gusto jud ka mo order apilan ka na ho. Ansa may mong gusto ba kag isa ka box kay isa ka box mas makatipid man ka kaysa katong tinibuok nga presyo. Kay man lagi ako og kuan ka mo. Suway lagi ko og tinda-tinda ari og Korean kay may wa ka jud tinda ari. Model singana. Ano? Ade na ka? Tiwasag ka no, daghan pa nimo pagkaunak. Di na ka? O hungitan sang nanay mo. Kung gusto jud ka ma'am, i-message ko sa Messenger na ho. Mao ra man gyapon ang Messenger Violet Upa una dan ang profile makakita man ka, nakakuan man ko. Naka-public. Asa na to kawa na ko specious daghang kuan trahay samok. Ang pangadyo. Kuan to si ma'am sa Korea pa to si Jagikan. Kay ma'am lagi tong des ning agi. Shout out day ko ni Ma'am Jim Anyong. Ijang YouTube channel Jim in Korea. Kita mo sa vlog ni Plurami kay si Plurami manay famous. Kuan to si Plurami nahatagan dya og libreng package. Pero katong amo adi to sa libre guys. Kay wa naman sa nagpalibre ron kay napod sila family problem kuno daghan sila. Is nagka-problema sila. Muna gijang gibuhat ron is nagkuan ijang ginagmay murag ijang ginegosyo si nga mamaligja si random box package gikan sa Korea ja. Aga ko ning abil ko adto kay kanila gipang ganahan ko tag makasuway og gikag laing nasod nga pan po ko sa mga Korean noodles ingana ja na pa may ibang Korean noodles na wa na mo natilawi
Anja matong ni abel ko sa jang package anja. Pwede ra pod og kanang nakay orderan nga na og imong inegosyo. Pwede ra pod imong bayran. Anja musuway ko og tinda-tinda og honey gel. Daga to si jang hanggi order das primero di pa to sa ingag pang business. Kuan ra to para makasuway pod may makadawat ning package anja. Kasagaran kang presyos. Mao to nag-invest me og kuan to sila 3499 anja additional pa pod sa di man koy gipalit pod nga mga gamit kang precious. So okay man po sila. Karong sunod og na willing mo order og kape pareha ni Ma'am Lolo man din nga kape ko nga ijaha. Og gusto ka ma'am kang apelan isa ka og isa ba ka box imong gusto kay og isa ka box mas makatipid man ka sa presyo. Ma'am Lolo man din sim takaputod-putod ani kay nas precious na igi pangadyo. Kung gusto ka ganang naay kuan imo isa ka box mas makabubarato ka kay mas bubarato kung buy box anja mo to og gusto jud ka amo lamang ipa giante pero ikaw na bahala sa shipping og pila magali shipping fee kay lisod mo pud ako di man pud ko ingaw magpatubo og dako agaho sa shipping ra man pud na pero hala man to pud ta tinabangay lang pud ta kay kaning aho magnonegosyo ko ginagmay di para madato ko makatabang sa among kinahanglan para makatabang ko sa among kinahanglanan ba makasurvive pod ni nga na kay bisag nga nila namong gipuy-anda ni namin sa squatters area kinahanglan pod mit pangbayaray kuryente pangbayaray tubig nga na dya konsumo da labi na si precious kay daghan naman na si jag mga needs mo nang para makakuan po ko na po ko'y kitaan ginagmay kay agang mga ice candy karon kay tingon uwan naman po klasihan naman tag mga bata na jud gihapoy mo palit pero di jud yung despas nga katong tig-init nga tulurag adlaw hurot nagamang hinimo karon tag 3 weeks usa ang hurot napagaling ang hinimo last hapit na mga 4 ka semana kay nag-uwan naman hinumpot. Nang gusto ra pud ko makakuan ba nga na pud koy makita bahala ginagmay kay kanang mamiso ginagmay ug imo nang tigumon mo naghanda man na kay sa wa jud nga as in zero jud nga narata sa bahay kay maglisod man ko og himo mga luto-luto kay napamang koy batang gamay ug dako pala man na mo sunod-sunod na ato sa merkado mamalit og luto okay na uy ano man nagitsa man na nimo manang para di ka adyo hustle kay napamanay ko'y bata nga bantadyon pakaadyo kana na lang mga goods nga di mga panos di mga daot ingana manay suwa dyan ha magsuway ko kay ukay o rin sa badiha kaya mga noodles o kape at least yung panamadaot manawag na o gusto dyan ka mo order message ko sa hang messenger kay arong magkasinabot tawagon sa manggani kay naay mga kape, naay mga noodles, na po yung mga chocolates nga gikan sa Korea dyan. Kuan po kong mga sapatos po din nga na tigod po din mga kuan, mga branded pero ila made in Korea na ligon mo po na ilang mga quality sa ilang mga produkto. Ano raw? Musuway ko kay di man ako mundari kasi garon ron na may mga nanggigrocery aring unahan kaya mga groceryhan nga na kanang mga pang-daily needs sinja kada pa sa mga atbang na pinaninda pila ra ba yung mga tao dari ang street dari katuliging sa una sa ako pa nagsuway man ay kung tinda dari mga prusin siyempre wako po to'y grape na itong panahon na nagkuhan ra ko nag-ice box ra ko butangan ra nag-ice diyo makadiscourage imong mga silingan na kay imis kay ikaw nagnegosyo pag ka imo pa jud tubo ra gamay kay naman lagi kay supplier diyo nag-reseller ra ka di ba pud dalim utang sabot nga 1 week unja hapot naman ni abot na magbuwan hantod isa ka buwan ka pa man mo bayad unja maadyo gud namong sabot nga na, hindi ko ganahan kaya dapat magtinabangay lang tapos kaya ginagmay ra, nakakaon sila, nakasudan sila
Nandiyan di man hinong pagkaabayran. Nagtapal ko to kay pag-remit na sa ahong supplier. Nagtapal ko kay wala gyud mamayad ang diha pa kuwang. Mo nang kuan ko bagan sa sitwasyon sa maninda ka dari. Nandiyan gamay ra gud nang imong tubo. Nandiyan utang dugay paggadyo ka bayaran sa karon wa gadyo ko na bayarin na gadyo wa makabayad pero makasagdan na laman ako. Mas lami man og naka dito sa sentro mismo dito sa Atubangan kanang pinaka street ba kay adyo man dito kay daghan magtao diyan kami dari pila ra man mi ka tawo dari diyan dapat jay isa na tindahan sa ubos na tindahan dito sa Babaw sa gapon upat na ninda mao nang ako magpalain na lamang po ko kaaho musuway ko total yun po lang mga panos ug mahimo ahang online selling basta mo kagat laman sa SF shipping pay pwede ra mangita tagpaagi bagang saon na to lama to si ma'am luluman din ug gusto jud kag kape ma'am i-message naman ko ma'am kay kasi nabot ta basig na pa kay gusto ng ipangutana message lamang ko ma'am sa ahong Facebook, ang Messenger, Violet Upaw, gihapon, na ilhaman na kay ang profile kaming tuludan na si tatay o si Precious. Kay aron naputol magawa. Pero makaibaw ko o kanang naipila yung gusto nga kape, kasi pwede mo dugangan o gusto kang kanang noodles o chocolate sila ang mga black noodles sa Korea. Mampud sila nga masay kuno kaag noodles maka muti ay kuno pero naramang ko na nimo nga mukaan pagkagbuntag uto hapon nga imo pang kada adlawon o di raman og once a week nga na og gusto jud ka kami gani nga nalagi mga noodles dari pero di man pud mi kanunay kan ara jang di makapalit og atos palengke jawa jud milay masuwa sagulan og utan sagulan alugbati or sagulan nimo repolyo or sagulan nimo og kamunggay nga na ba sagulan itlog para dito din kasi nga noodles ra ay mga black noodles nga na dyan ay samyang katumbuldak bitaw nga ilang kanang sikat nga kuan sa Korea mga noodles lain-lain nga klase flavor sa noodles o to kasi kuan gusto i-message lamang ko kaya ang package nga gikan sa Korea basta maka-order na ko kuan siya ni atong amo ni abot siya 3 weeks dali ra kay naraman Miss Manila ay madugay-dugay siguro og kanang gikan Korea sa padung dihas Bohol. Katong amo 3 weeks ra man ning abot na dyan masag 3 to 4 weeks kuno dyan katong amo dari ni abot 3 weeks ra. Dali ra man di ra man pud hibaw-an. Nga ang gusto mo. Unsa og kitay gusto pud mo order og sapatos nga na ba may anak nga kinahanglan sapatos nga eskwela bitaw nga na. Nang kuano pud ko kay na magjud po na magkinahanglan siguro sapatos nga na binag eskwela na di po siya nga mahalon di jud mo makailan nga palit pa mo sapatos nga tag 500 di nga na ang presyo da na mubo ra na sa 500 depende po sa ijang klase kaya may uban nga mura na siya sikanhan pero di pa siya nga guba pareha ba na ng uban nga mamalit pa magaling mo ukay-ukay nga sapatos wa pa kurun makakuan ni jaw kung sa iyong orderan kay wa pamilingan og kasi magpa-apil og kape so magpa-apil og noodles diha kay arong maisa ra kay di man pud pwede og kada order line ti aw ba mo sige kog bayad og kuan kay kada box good 3499 unya mo sige kog bayad og 3499 mo dinang usara kay arong maapil na ginjungan sa iyong gustong orderan ni nga aron makasara ja dengan pud og abot kay 3 weeks lagi pud ag wanda na sa pag-deliver naman hinung koy mga noodles adto katong primero na mong order pero wa pa man to nagikuan guys nga inegosyo na jud kay pila ra man pud to kalagas lagi kay random box raman murag sagol-sagol ra ba ja ni noodles ja chocolate sa happy crackers nga no sinina ni Precious na dapat katatay na ko sinilas ni Precious nga na o pag negosyo na dyan ang kuanan mo ito makaibaw kung pila ka buok o pila pa yung kuanan orderan madyung palisan yung tanan guys kumana daming panigod to kamo nakipaniod to ng bumudiha
wala ito mi kalakaw ron kay mulakaw man ang mi kay mo man laging naman ang mi kwa ron dyan kay nag-uwan man hinumpod din dyan kusog araw naman numpong lapuka dyan lain po panahon murag dagom-dagom dyan kung ganan mulakaw nga na kay na lagi pa'y bata unang ugma na laman basig mo to taniag po ugma laman mi puhon mulakaw dyan mo na to sa gustong magpa-apil na og order magpasabay kung sa ilang gusto ba mo kape chocolate or noodles nga gikan sa Korea message laman mo na guys kaya rong mapilan mo na kay labong wa pa ko naka-final sa order nun dyan ka sa puto gusto dihag sapatos nga pangbata ba kanang kisa nang may mga estudyante diha pwede na po diyang pangbata na po yung pangdagko basta gusto mo gamit og sapatos kay na po yung mga sapatos nga di nun siya yung brand new guys mura sikanhan na nun siya pero mga lagmi pa nandun na laman na pang PE baron or kanang pangkuan sa uniform na sapatos ba pang puli mabarato ra po ang balik dyan ninyo di ra po na sa mabot og 300 pesos below 300 ra kanang mga sapatos Ayun, hugaw na. harbis na day ko guys sa alugbati dag alam mong alugbati di then nakanas ato ya Hugaw namin na, hugaw na. daghan Ayaw na, dali ra. kay dali am sa masalingkang basta tinguan na guys so daghan na nay utanen guys kay naguwad man na mangharbis sa koron doon na laman dyan po hindi may makapalit o alugbati Butang sa pelanggan butang. Ay, buwan ni. Bapan humas na. Dara butang. Ay, siguran na ni butang. Sus, wala ko magpasaan ko na ito pala ng inundag. Lingkod, lingkod lah. Nak, butang nak, butang. Butang, butang. Butang na, butang. Ibutas sana. Ito sa tinuwas gawas. Ito. Man muli na ka? Hoy, muli na ka? Muli na ka? Hoy, nang
harvest alugbati si Precious. Hamon bi tanaw sa tong gulay bi, tanawon bi. Nak, Kita na na. daghan ka gulay, ha? Ha? Kunta. Ta kay magkuanta. Diyan nagamang guys. Kinutlo. Ikan na rin sa mga kilid sa stilmating. Uy, aso niyo, Diya, baby. sagulan ni Og. Sa matay sa gutay. Sardinas og century tuna. Baka. Og paliton pa ni sa merkado guys, siguro mga kuanan ni 30 pesos. Kaya daghan naman. Kaya ka na magpalit, may balik juice, kaya mga guwang naman po, di naman maapil ang taklay. Taklay, nga ni ba? Takway. Ako ganan kung alugbati, pwede sa gulog isda, pwede pag century tuna, pwede pag sardinas. Pwede sa gulog sa noodles. Da pwede po ni sa pabukawan ra guys, da isaw-saw sa ginamos. Puta motor. Di ara guys, aha nang gikubay. Ready na. Alugbati, jag isagol, kamatis, sibuyas, ug ahos. Og century tuna. Sige naman po miglaw oy das ning agi guys. Isagol na mo gulay. Nag kuan po mi das ning agi. Isagol na mo sardinas karon. Century tuna na pod. Lain putahin na pod pero ami ka dun si guys ug isagol og preskong isda sa baw. So pwede po kubasa nga na basa na kanang na ay kaya na sikwa. Diba? Presko. Lami dyan kita magtanong. Kay lami pa utanan presko. Makapait ka sa merkado. Gahi. Mga guwang kasagaran. Yung mga palit. Pila ra kalagas na jis. Balik 30 na dyan po nis merkado. Mga palitan. Dali pa dyan presko. Ganas merkado. Kuan na. Gilujat na. Luto na ni guys. Ready na panihapon. Panihapon na dito ninyo guys. Avocado og narag alugbati gisagarag century tuna. Precious, hi. Kaan po Precious. Wa man pa ni timpla, natural ra ni tanan. Katua lubati gud. Kaan si Precious og avocado. Avocado. Kado. Yebo na. Yebo.
Kaan po og alugbati. Kana na kay ang dunang atas bukid na. Wa kay pili. Wa pili-pili kay wa man pipilion. Alugbati. Alugbating way tipla.